Mga igsuon ko diha ni Kristo, kung ato jud ning ma-apply sa atong kinabuhi ang atong pagtuo sa Ginoo, sa iyang mga sugo o inubanan sa atong mga maayong buhat, diha nato makaplagan ang kalinaw sa kasing-kasing ug hingpit nga kalipay para sa atong kaluwasan. Naarjud na sa ato ang malimpyong panghunahuna ug maluluy-on nga kasing-kasing. May adlaw sa atong tanan. Ako si Padre Victor Crujido, gikan sa Apostoliko Vicariato sa Taytay, Palawan. Ania usab kita sa atong adlaw-adlaw nga pagpamalandong, ang pagpamalandong sa maayong pulong sa Dios. Sa atong santos nga ebanghelyo karong adlaw, nagsugilon mahitungod sa batan-ong dato nga nangutana kang Hesus kung unsaon pagpanunod sa kinabuhing tunhay. Unsa man jud ang angay natong buhaton para makaplagan ang kinabuhi sa kaluwasan, ang hingpit nga kalipay ug kalinaw sa kasing-kasing. Sundon ang sugo sa atong Ginoong Dios. Sayod kita nga ang maong sugo mao ang pagtuo kaniya nga sa atong Ginoo sa tibuok kinabuhi, kusog ug panghuna-huna. O ang ikaduha, ang paghigugma sa isig katawo sama sa paghigugma sa atoang kaugalingon. Patud pa sa usa ka successful nga tawo, dili makahatag og hingpit nga kalipay ang mga material nga butang dinhi sa kalibutan. Matud pa niya, nagunitan na niya ang daghan kayong kwarta, naangko na niya ang mga maayong sakyanan, nindot og mga lami nga mga pagkaon, pero matud pa niya dili kini ang maoy hingpit nga kalipay nga iyang nabatyagan. Ang tinuod hingpit nga kalipay nga makaplagan sa Ginoong Hesukristo, matud pa niya. Matud pa ni San Agustin, "You have made us for yourself, O Lord, and our heart is restless until it rests in you." Mga igsuon ko diha ni Kristo, kung ato jud ning ma-apply sa atong kinabuhi ang atong pagtuo sa Ginoo, sa iyang mga sugo o inubanan sa atong mga maayong buhat, diha nato makaplagan ang kalinaw sa kasing-kasing ug hingpit nga kalipay para sa atong kaluwasan. Naarjud na sa ato ang malimpyong panghunahuna ug maluluy-on nga kasing-kasing. Gusto nako tapuson ning ako ang pagpamalandong sa ako ang konkreto nga labas ka experience as example para sa dalan sa kaluwasan. Ang mao nga nakita nako ang maayong buhat sa ato ang mapinanggaon o masinadyaon nga arsobispo diri sa Cebu, si Archbishop si Palma. Ang iyang inato nga paghigugma sa katatay na naay buhat nga maayo, mao kini ang dalan sa kaluwasan. Ang iyang pagka mas sinadyahon, pagka manggihatagon ug sa iyang pagka mahigugmaon nga walay gipili, bata man o tigulang o kinsa man. Mga igsuon, pangayon nato sa Ginoong Dios na kita makaangkon niining grasya sa pagtuo nga may buhat para maangkon nato ang kalinaw ug kalipay sa atong tibuok kasing-kasing, para maangkon natong tanan ang kaluwasan. Hinaot po unta.